Tatak RMN. Oras sa DYHP, RMN Cebu, alas 6:15. This time check is brought to you by Nord Chicken Cubes. Sure nga mapapabudots ang pamilya sa lami ti adobo with Nord Chicken Cubes. Himua ang chicken adobo kada semana sa Nor. This time check is brought to you by Stress Tabs. Kakayanin natin ang stress sa tulong ng Stress Tabs. This time check is brought to you by Tanduay Light. Gaanang may kasama. This time check is brought to you by Stress Tabs. Kakayanin natin ang stress sa tulong ng Stress Tabs. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. This time check is brought to you by Kidney Care. Likayi ang dialysis o ubang problema sa kidney. Mag-Kidney Care. This time check is brought to you by Centrum Silver Advance. My nutrients adjusted for age 50 plus. Tulong para malakas ang resistensya. My healthy heart and sharp memory. The #1 multivitamins for age 50 plus. This time check is brought to you by Cebuana Luwilier. All-in microloans. Cebuana Amazing ang Life. This time check is brought to you by iBerry. Adunay Bilberry para sa mata nga hait ug tin-aw. This time check is brought to you by Close Up. Choose fresh. Choose Close Up. This time check is brought to you by Kidney Care. Likayi ang dialysis o ubang problema sa kidney. Mag-Kidney Care. This time check is brought to you by San Mig Light. Get into the light life with San Mig Light. This time check is brought to you by iBerry Gold. Mas daghan ang lutin, mas epektibo, mas klaro. Oras, hatod ka na to sa Camel Soy Sauce. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. This time check is brought to you by Centrum Silver Advance. My nutrients adjusted for age 50 plus. Tulong para malakas ang resistensya. My healthy heart and sharp memory. The #1 multivitamins for age 50 plus. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. A liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinig po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes og pizza 13 na nining buwan karon mahigala sa Mayo tuig 2025. Straight to the point. Karong adlaw mahigala mo'y tingdagkot no sa mga debuto with due respects to mga igsuon nga nasa ang tinuuhan, pero alang sa mga Katoliko mao karon ang tingdagkot sa mga debuto ni San Antonio de Padua. O karon sang adlaw maoy tingdagkot sab dito sa Birhen sa Simala. No, kada pizza 13 mahigala sa buwan no. With due respects to mga kaigsunan nga naa sa laing tinuuhan. O sa gyapon tagantag pagtagad mahigala mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga kaigalaan sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may isgutanan karon nga buntaga mahigala ang canvassing sa mga buto alang sa lalawigan sa Sugbo, temporaryong gihunong lang una sa Comelec. Kaganina ning pasado alas 2 sa kadlawon ug ipadayon karong alas 9 sa buntag. Straight to the point. Ato ning bantayan mahigala si kasamang RV Veloso o guban pa itong mga reporters
no aron nga makakuha tag update mga kaigsunan sa mga buto mga higala diri sa pagka provincial governor. Unya ang atong Comelec provincial director mga kaigsunan si Attorney Marcel Sarno. Good morning nimo Attorney Marcel Sarno. Siyempre ang mga tao karon murag naghinam-hinam yor nga mahibaw gyud no sa official na kay kamo man mao official diha karon nga mo himo og announcement onya kini ni ang nalangan-langan maning kalakiha diri sa provincial capital. Ang among mga reporters dito sa field ni kuha na og mga resulta og unsa man kalakiha kini nganong nalangan man ni og transmit o kana nga doon na ba'y pagkagar na unsa ba? So sige lang ato ni tagag pagtagad mga higala pero ang mga taong subuanon karon mabinantayon kayo og yung sa mga higala kami dos DYHP RMN Cebu ang atong mga reporters mga kagilaan medyo pagaw-pagaw na ning uban kay ikubati gyud mga higala sa pagbantay nining ato mahigalang bantay baluta bantay baluta midterm election mahigala kining DRMN coverage mga suking tigpaminaw. So karong buntaga mobalik mi dinha sa Kapitolyo sa atong provincial board of canvassers mga higala nga mapadayon pag pahigayon sa pagcanvass no sa mga election returns nga naa diha karon no kay unsa bang kalakiha nga ngano man ning langan-langan man ngano man unsa may problema gyud inday ken makapangutana man taga may di malikayan no nga makapangutana ta kay kini ni ang pag-transmit pinaspasay man kay automated man unya unsa may nalanganan ini karon og sa amo pa to sa Baybay City Leyte inday ken ano ba'y nalanganan sini ano ba ining nalangan man ano ba'y nakalangan sini boy no ato lang yagi katawa mga suking tigpaminaw no kay karong buntaga ato ning balikan ang atong provincial capital mahigala kay diri man sa social halls Kapitolyo ipahigayon mahigala ang pag-iskutinyo pero medyo doon na lang mga higalay mga pangutana ba no ang katawhan no doon na lang pangutana di malikayan gabi gani mga kaigalaan ang niuna pag transmit mahigala katong bugo nya human katong mga LGUs nga medyo doon na mga pangutana na tostong huna ba so I hope mga kaigalaan uban sa mga pag-ampo nga matagaan gyud nato ron og honest no nga resulta mga suking tigpaminaw Straight to the point. Kini kog malangan-langan kay mao may gipasalig yun sa Comelec nga mapaspas kini pag-transmit god no inig transmit mahigalab paspas na dayon so mo kana nga medyo di malikayan nga mangutan ta ngano na dugay man nga paspas maghani okay so karon butaga mahigala pero ining pagbiya sa among reporter kaganina kay wa man nako pabiya gyud dito mga kagalaan hangtod nga kuan miingon nga og magtiwas kuno ron padayong naglabaw si Pambari 4 batok ni incumbent governor Gwendolyn Garcia alang sa pagka-gobernador. Straight to the point. So mo to'y latest. So unsa may tabo ini doon na rin nagbantay dito kay basig doon ay mga kinini ang nag-transmit ba nga mga kuan ba karon o kana nga kuan lang siyempre di malikayan manghigala nga ado na magay mga daghang mga pangutana ba dili malikayan so I hope mga higala nga maklaro tani kay amo ra bang reporter ako sa gipakatuog kadali pero nagtukaw to kutob ganina so ipakuan na sa Inday RB kay karon taon mo balik na diha total mabaktas naman na diha sa Kapitolyo pero ang uban day to ara nagbantay sa uban ilang gi ko nandito kay para nga maklaro gining tanan kay siyempre ang katawhan mahigala gusto masayod gyud ini sa official na gyud katanig pagtagad no butaga mahigala sa banuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa dakbayan sa Mandawi og Lapu-Lapu na proklamar na ang tanang mga mananaog gikan sa pagkakongresista sa Lone District, pagkamayor, vice-mayor o mga konsehales. Straight to the point. Samtang sa Cebu City, ang mananaog pagkamayor, vice-mayor o konsehales naghuwat na lang nga maproklamar sa Comelec. Straight to the point. Ato ni tagaag pagtagad mga higala kay ang atong mga reporters mga kaigalaan nga naka-deploy bantay baluta. Amo ganing gay pa kuanan ang DYHP RMN Cebu kung kabantay mo in full force gyud sa pagbantay mahigala sa eleksyon.
Kay importante nga magtukaw kita. Mao nga kung nakabantay mo sa tong coverage mga higala, ikan rin sa Cebu City, Mandawi City, Lapu-Lapu City ug tanan nga mga district sa Cebu Province, doon na tayo mga reporters nga naka-deploy. So mo kana nga doon na tayo mga nakuha na nga mga resulta. Mo kana nga aton ni tagag pagtagad rong buntaga sa ato pabanuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. Cebu City North District na lang ang wa pa naproklamar, no? Okay, ang kwanday ang mayor ug ang vice mayor nga mga winners. Sige. Ato ni hatagag pagtagad mga kaigalaan. Samtang sa dugang mga balita sa kauluhan, Senador Bongo padayon nga nag-una sa top 12 nga mga kandidato pagka-senador nga dunay kapin sa 21 milyones na ka mga boto. Straight to the point. Samtang nagsunod kaniya si Bam Aquino nga dunay kapin sa 16 milyones ka mga boto. Straight to the point. Unya atong pagtagad mahigala kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Bisag tua mahigalas dahig apan ni daog pagkamayor didto mahigala sa Davao City. Straight to the point. Kuyawa ini mga kagalaan oy. Wa didto mga higala sa wa sa Davao wa makapangampanya tua mahigalas dahig. Pero ni daog gyapon pagkamayor ug ang iyang anak pagka vice mayor. Mao ni daog usab sa pagka vice mayor dito sa Dakbayan sa Davao. Straight to the point. Samtang dito sa Albuera Leyte, dumadaog pod pagkamayor ang self-confessed drug lord nga si Kerwin Espinosa. Straight to the point. Kini ug uban pang mga isgutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Straight to the point. 5 oras sa may galato sa tagag pagtagad ang report karon sa atong kauban on board sa patrol. Kay doon na sa recap mahigala sa peace and order situation atol sa eleksyon kagahapon. Ato sang kuhaon kini mga kaigalas dili pa tamad sa mga resulta ha. Yes, kasama ang Radyoman Paul Lauro. Paul. DYHP. RMN Report. Radyoman Attorney Rupil sa kinatibukan ang atong kapulisan sa Central Visayas may hulagway nga way mga matawag na to nga related sa midterm election nga mga panghitabo. Doon mga ginagmay nga mga panghitabo sama ini sa Bugo, Radyoman Attorney Rupil samtang busy kayo ang tag-iya ini usa ka payag diya sa Ilon na Bugo pagpangita siyang pangalan dito sa polling precinct adto sa Bubutar nasunog in tao lang iyang payag no isubay pa milyon sa ato kabubiruhan po dito sa Bugo samtang sa mga panghitabo dito sa ato bispiras pa lang o pipila na lang ka oras para ipahigayon na nato ang atong midterm election ini sa siyudad o probinsya sa Sugbo. Ang kisaw na yun na Radyoman Attorney Rupil mao ang San Fernando katong una sa gabi pala siya doon ay alleged nga balay sa politiko nga pabutan o armas o recover gali ang LPCL o slag yan ay gisunda na yun sa Cebu nga katong giingong pamusil no di parakan na mga nagmotor o doon ay mga ladak pala gali individuals ang atong kapulisan pinaka-related nga isabo ini gidakop jud sa Karkar no tungod kay nagbutmaying ni siya Radyoman Attorney Rupil involved og butmaying no tulo ka individual ang pagdakop jud niya sa Karkar ni atong Lunes na yun siya Radyoman Attorney Rupil, no? So, ang totoo ka mga tao, nakawaan dyan ng ebidensya na mo igo yun sa ilang nahimo nga sala, no? Kining mutmaying, sityo, dap-dap ni, so hindi sila hatag og mga kwarta kadto sa mga voters sa mga sityo, dap-dap barangay Poblacion 3 Karkar, no? Na ditina ni siya. Tapos ining mga hitabo nga mga pagpang-rak-rak, buto-buto sa armas sa Mindanao area, diri sa atong silingan sa probinsya sa Siaton, sa Negros, doon lang yung intay na pusilan po Radyoman Attorney Rupil, no? So, gipangdaan ni sa tambalanan kining mga samaran, ining maong pagpamusil, ya sa silingan natong probinsya sa Negros, no? So kining totoo ka o kining mga
Samaran, gidali na yun sa di sila pagda sa Tambalanan. Dito yun may tabo, alas 5 pasado sa Kapuno ni diha sa may barangay Kabangahan, Siato Negros Oriental, silingan na itong probinsya sa Negros. No? Kining biktima, giilani nga sila si Chodolo Gadigan, 53 anyos, residente ro sabni diya sa maong barangay. Ya ang suspect na ilhan may noon sa pangalan nga si Marlon Bako, basta ila sa alias ya Galo Arellano o Ariel Asidias ya at large pa hangtod ni ining mga higayon na pero padayon ang at pursuit operation sa Seattle Municipal Police Station. No? So doon ay mga report po diri sa ato Subo, doon ay mga nadakpan nga nagdada og mga armas niya po no sa padayon nga Comelec Ganban good Japon Radyoman at Attorney Ropil. Indot ang panahon gapon kay way 101 way totaligsik yan sinati tibuok syudad og probinsya Subo ang kainit sa haring adlaw way nagpaswabi gahapon atol sa nagpadayon nga mutasyon no sa mga laganiyang polling precinct unya ining kainiton gapon dayong unto wa nyo din taon makalingkaw sa pipila ka mga senior citizens sa Radyoman Attorney Ropil na wa na yun kasayo og mata kay doon naman sila oras na alas 5 alang sa mga senior citizen PWD o katong mga buntis unta no katong wa kamata nyo din taon napugos sila sa paglinya sa alas 7 na o nang absent sila sa mga alas 10 pero sinang inita diha joy ipagtabang ang atong mga medical team sa Cebu City disaster kadula yung mga senior citizen nga Kuyapan, Laluya tungod sa kainit sa panahon na Radyoman Attorney Ropil sa pagtuyok sa nato sa mga polling precinct kagabi dito na gabihan yung maayo sa may Naga no sa Talisay Naga diin ang iya pagka gobernador naglabaw yapon si Pam Baricuato Radyoman Attorney Katong sa Naga nga imong gi-proceed gabi Paul gikan sa Talisay ni proceed ka sa Naga mao gyapon tong imong nakuhang resulta dito kay Talisay labaw man to si Pam pagabot sa Naga mao gyapon ako lang to gisin ni Daiken alito labaw yapon kayo lagoy lang yapon nato Radyoman Attorney Ropil nga pati lubungan yapon ni Gog Gwen no yani pipila ka mga supporters ni Pam iisa lang yun sa iyang kamot kagabi pa lang bisag wa pa hingpit sa giproklamar sa atong provincial Comelec Radyoman Attorney Ropil. So in short generally itong kapulisan based lang sa atong mga initial nila nga inuso nga report ilang yung lagway ang Central Visayas General Peaceful atong sa atong pagpahigayon sa midterm election. Wala itong pag-recap Radyoman Attorney Ropil alang yapon sa atong Bantay Balota 2025 midterm election coverage. Ako yung Radyoman Paul Lauro, DYHP Tatak RMN. DYHP Tatak RMN Report. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Boy Nationwide. Okay, salamat Radyoman Paul Lauro sa imong report atong i-check may gala sa Idol Tweety kanong atong taod mga kaigsunan. Tuwa sa atong Cebu City Hall kay murag magproklamar na ning Comelec ron mga higala taod-taod. Dito sa Leyte mahigala opisyal nang gi-proklamar indekin. Sa Comelec si Kerwin Espinosa isip bag-ong napili nga mayor sa Albuera Leyte. Samtang ang iyang igsuon nga si RR Espinosa mausab ang giproklamar nga bag-ong vice mayor karon dito sa Albuera. Mabati ta dito may gala sipa natong broadcast dito mga kaigala. Mga sukintig paminaw. Now atong balikan ron taod mahigala ang Kapitolyo. Pero alas 9 pa man sa mo open kuno balik. Mao kana nga ang ato mga kaigsuonan ron no nakatutok ron mga higala. Uban sa mga pag-ampo nga naa mga higala ang honest nga resulta gayod no sa eleksyon mga suking tigpaminaw.
Onya kinini ang sa Cebu City ato ni tagag pagtagad mahigala ha ang mga mananaog mga sukid tig paminaw. Automated counting machine mga higala ang paspas man kay automated counting machines may gigamit. Unya ang mga tao rabas kalungsuran nahibaw na magitong daan asa ka ni na dapita mahigala may good nga ma-explain ni mga higala sa Comelec diri sa probinsya og unsa may hinungdan ini nga unsa man ni kagar kini day unsa may kalaki kay wa man mga higala pa ma-transmit matod pa ang uban ato ni tagag pagtagad mga kaigsunan. Sige lang ha, pabuto na to gamay. Good morning yung tanan din ha. Kay kining among mga reporters dire may gala mo, sugot man ni og magtukaw gyud ha. So mo kanay kuan ha. Unya kinini ang kay kini good mga higalang automated counting machine gikan sa polling precinct mga kagalaan. Moprinta na siya mga higala og siyam ka election returns. Ang unang iprinta siyam ka mga election returns. Nya kanang siya mga higala i-transmit na sa City or Municipality Board of Canvassers. Doon na i-transmit anas Comelec. Paspas sa pag-transmit ana. Ha? Unya sa Congress alang sa mga national positions mga higala. Ang PPCRV, ang NAMFREL na ay kopya mga kagalaan, ang dominant majority party, ang dominant minority party, usaan na ibutang dito sa ballot box, ang usa i-post dito sa polling place. Moto kung magkabantay mo kagabi, ang atong mga reporters dito, akong gipaadto sa voting centers. Aron makuha nila mahigala, unsa na post diha. Buti pasabot na post na gani na diha sa polling place na transmit na. Ha? So, na-transmit na, nilupad na dito sa Comelec. Ya, nasangit magkakining uban ka ha. Adili ko ingon nga magduda ha. Ang ako lang mahigala ba, kananang naghanatag pangutana. So, mo ka na nga excited kay mga tao ron, no? Nga, muable na unta mahigala diri sa Kapitolyo rong taod-taod. Diyan na, kapi-kapi lang sa niyang kong mga reporters dire kay magtukaw ni Ron. Kapi-kapi lang sa mo daday ha, kay aron nga aron taod-taod banat na sa daron ha. Pero ang atong City Hall, to na si Idol Tweety day. Karon taod-taod na sa gihapon mga kagilaan. Alang sa proklamasyon na unya. Unya, mga higala sa Cebu City, ako lang i-recap gamay, no? Ang sa South, mga kaigsunan, daog naman, yun na-proklamar na. Ang nidaog pa kang congressman, si Ido Rama. Ang 8 ka mga konsihal, agig pag-recap lang ni, si Dave Tumulak, number 1. Philip Zafra, ikaduha, Philip Zafra. Ikatulo, Paul Labra. Ikaupat, Jose Abellanosa. Ikalima, Mikil Rama. Ikaunom, Francis Ispares. Ikapito, Michelle Abilia. O ikawalo, si Harry Iran. So, naproklamar na nila mga suking tigpaminaw. Ang sa norte na lang may wapa. So, mo ni sa kagabi Naba na si audio dong? Agi pag-recap lang be. Ang pagproklamar sa Comelec ka ni. Mo ni sa kagabi After such canvass, sige ka na. it appears that Edu Rama garnered 181,055 votes for the office of member, House of Representatives, the same being the highest number of votes legally cast for said office. On the basis of the foregoing, we hereby proclaim the above-named winning candidate as the duly elected member, House of Representatives, Cebu City, 2nd District, Province of Cebu. In witness whereof, we have fixed our signatures and imprint our thumb marks in the city of Cebu, Province of Cebu, this May 13, 2025.
So si Ido Rama mahigala mo inidaog. Congratulations Ido Rama pagka-congressman diri mga higala sa Cebu City South District. Ang sa mga konsehal na sagol-sagol nilay. Okay, kini sa mga konsehal sa mga kaigalaan. Ato paminawon ako nonems. Agig pag-recap lang ha. Mao ni sila. Sa South District, no? Okay, mao to sa mahigala sa pagkamayor mga kaigsunan wala pa ni maproklamar pero mao ni ang atong resulta mahigala. Ato kaono niya ang final na gyud. Si Archibald Nestor nakakuha og 195,299 votes. Samtang si Garcia Raymond may ikaduha 133,962 votes. Mike Rama 90,875 votes. Yogi Ruiz 21,168 votes. Og si Jolito Ko nakakuha og 2,385 votes. Sa Vice Mayor mahigala Tami Osminia 178,171 votes. Hontiveros Dondon 145,103 votes. Samtang Joey Dalos 111,061 votes. So sa Archibald mahigala na maoy mananaog mga kaigalaan ang pagproklamar na lang ini karon no atong padadaan dito sa nga reporter mahigala og si former Mayor Tami Osminia maoy mananaog pagka Vice Mayor. Si Cebu City Mayor Raymond Garcia paspas kayo mahigala nga ni concede na no ni ining diri sa city mga kaigalaan. At least paspas si Raymond no. Nindot baya po ang mensahe ni Raymond Garcia sa iyang pag-concede. Sa moto mahigala ang sa South District unya sa North District ato pabuton karong atong taon standby lang sa mo. Kay ang ato mga reporters mahigala nag-ready pa. Ako sa silang gipapamahaw diri kadali kay alas 9 pampun mo abling sa Kapitolyo. Abot sa tagamay lang sa aha. Unya amo sa ipadangat kadali ang RMN 558 Manila para makahibaw sa tasduga mga update sa nasyonal. Dayon arita mahigala sa baliktad diri sa ato. Relax ang gamay kay dia pa ako pang gipakapi-kapi gamay ni sila ha. Asi pangapi sa mo diha para nga maabtik ta karong nga taon-taon ha. Standby lang sa mga kaigalaan ato sa ipadangat ang RMN 558 Manila unya ato mga lokal balik taday wa naman tay lokal nga balita dito lang taday coverage. After mga kaigalaan ipadangat sa atong RMN 558 Manila pag 7:30 balik ta mahigala no alang sa tong coverage.